Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this
will sing. Commodore on bended knee, Christ the Lord, the newborn King. Gloria in excelsis Deo. Gloria
you. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say what may the tidings be, which inspire your heavenly song. Glory
Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say what may the tidings be, which inspire your
Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plains, and the mountains in reply, echoing their joyous strains. Gloria in excelsis Deo, Gloria in excelsis Deo. Shepherds, why this jubilee? Why your joyous strains prolong? Say what may the tidings be, which inspire your heavenly song.
you stay. Oh.
pagkatao sa iyo. Mga igsoon diha ni Kristo, maayong Pasko sa atong tanan. Niining bisa sa pihilya sa Pasko, ipasuluhan nato ang pagsaulong sa suliran sa pagkatao sa atong Ginoo. Natapos na ang panahon sa Adbyento. Miabot na gayon ang ipangandaman ng kaluwasan o gisugdan na nato karon ang panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Diha sa talaan sa mamagitan sa atong Ginoo, makat na nato ang kasaysayan sa kaluwasan. Ang Diyos nagpabilin na matinutan sa kasapulan, bisan pa o ng tao napakyas sa bakalakan. Pinaagi ni Kristo, iyang gituman ang kaluwasan na pag-atong iyang isa o sa tunay panahon ipangandaan. Paliw manimo ang tanan o sulabon ta si Kristo, niining bisa piniliya sa Pasko.
Idulog ka lang ng Panginoon kami sa iyang mga pagkanya sa langit. Kami nga nakakitan sa iyang kahayan din sa yuta. Kini among gipangayon, pinaagis na mo Panginoon Kristo iyong anak, nga bubiyong haliwan kanimo o sa Espiritu Santo, Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Pinagi sa pagkatao ni Kristo, ang kadaugan misidlak sama sa kahayag, ug ang kaluwasan midanag sa mga kanasuran. Ang unang pagbasa. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakakita na dakong kahayag. Ang nagpuyo sa manghiob nga dapit, gisidlaka na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inig bahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigubok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo ngayang gisangon, ug ang karga ngayang gipas-an, ug ang garoti sa nagdaog-daog kaniya. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug ganlan siya maalamong magtatambag. Diyos kagamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug mulungtad usab ang kalinaw diha sa trono ni David ug sa gingharian niini. Ug lig-onon niya kini og palungtaron uban sa hustisya ug sa katarong sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
gikan sa mga katawan, ang iyang kalahang nakabuhay. Paglipay mga langit o pagsadi ayutan, palanugang kadagatan ugang nagpuno nini. Maglipay ang kapatagan ugang tanan nga anaakan nila. Unya manlukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Manlukso sila sa kalipay at ubangan sa Ginoo kay miabot siya. Kay miabot siya aron maghari sa kalibutan. Hando mo niya ang kalibutan sa iyang katarong ukang katawhan sa iyang kamakanunayon. Adlawan natawhan kita umanunubos si Kristo ang Gikan sa kaliwata ni David, na tao ang manunubos sa katawhan sa Israel o sa tibuok kalibutan, ang ikaduhang pagbasa. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya, nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan o sa kalibutanong kailibgon o sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Matarong og Diyos nun. Samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inig padayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyaha ragayon ug masibuton
pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang inumanakan ninyo. Ang santos nga Ebanghelyo sumalang ni San Lucas. Ni adtong mga adlaw migulat ang usa ka mando gikan kang Cesar Augusto nga irehistro ang mga lumulupyo sa tibuok kalibutan. Kining unang talaan nahitabo sa dihang si Quirino mao ang gobernador sa Syria. Nangadto ang tanan aron magparehistro sa ilang tagsa-tagsa kadapit nga natawhan. Midungas usab si Jose gikan sa Galilea dito sa lungsod sa Nazareth ngadto sa Judea dito sa lungsod ni David nga gitawag og Bethlehem. Tugod kay gikan man sa siya sa balay og kaliwat ni David. Aron magparehistro uban kang Maria nga iyang sinayuran nga nagsabak. Nahitabo nga samtang dito pa sila miabot ang adlaw nga siya manganak ug nanganak siya og lalaki. Ang iyang unang anak ug iya siya nga giliminan o gipahilula sa pasungan tugod kay wala na mailuna alang kanila dito sa abutanan sa mga dumuduong. Adunay mga magbalantay sa karnero niadtong maong dapit nga nagtukaw sa kapatagan ug nagbantay sa ilang mga karnero panahon sa kagabhion. Ug ang anghel sa Ginoo mikalit pagtungha kanila ug nagbarog ug ang himaya sa Ginoo midana kanila ug nalisan gayon sila pag-ayo. Mingon kanila ang anghel, ayaw na kamo og kalisan. Kay ania nagdala ako kaninyo og maayong balita. Sa dakong kalipay nga moabot sa tanang katawhan. Kay nadaw alang kaninyo karong adlaw dito sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao si Kristo ang Ginoo. Mao kini ang timailhan alang kaninyo. Makaplagan ninyo ang bata nga linimisan og naghigda
dito sa pasungan. Unya sa kalit lang itong hauban ng anghel ang dakong panon sa mga langit ng kagahuman nga nagdayeg sa Dios nga nagingon, himaya sa Dios sa kahitasan ug sa yuta kadait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Merry Christmas, kanatong tanan, kapagana ko ang Ginoo. Lingian na po ng inyong tupad. Babit, ina, hatagan, doon ako ihatag ni mong pinaskuhan. Birthday karon sa Batang Jesus, so sagaran sa birthday, so manganta kita happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Jesus. Human sa kanta, mangaon, kunya di pa napay ato mga gifts, ato mga present ngadto sa Batang Jesus. Magsugyot akong tulo ka mga halad alang sa Batang Jesus nga natawo alang kanato karong gabi una. Tulo ka each. Ang una, your heart. Mao ni atong ihalad sa Ginoo. No dili atong mind, kundi your heart. Ang atong kasing-kasing mao kini ang pinaka-importante nga halad ngadto sa Ginoo, ang atong kasing-kasing nga matinud-anon o mahinulsulon. Humble and contrite heart, no? Mahinulsulon o matinud-anon, mapaubsanon nga kasing-kasing. Sa pagdala nako sa Batang Jesus, paghulo dinhi sa Belen, nitikubo ako aron ipahilona ang Batang Jesus. Hing luhod o niya akong ipahilona. Mga igsoon, ang usa ka tawo nga taas o garbo dili makaduol sa Ginoo. Mao kanay timan-an nato. Only a humble person can get and become closer to Jesus. Mga hamugiro, mga tao nga may lang mo istorya, wa sa buhat, dili, layo kayo sa Dios. Mga igsoon, ipangayo sa Ginoo nato ang atong kasing-kasing, matinud-anon, o ganang mahinulsulon. Ano ba mo ingon ta nga, biyaan na nako ang pagdumot, biyaan na nako ang pagpanimalos, biyaan na nako ang garbo, biyaan na nako ang bisyo na paingon nato sa kapildihan. Your heart. Ikaduha ka mga igsoon, ang atong health, your health, ang atong ihatag, ang atong itabang sa atong isigataw. Naimoto ang mga boxer, no? May mahina ning giving. Sa may moto sa mga boxer, it is better to give than to receive. Di ba? Mas maayo pa sige hatag ko mo kaysa ikaw mo dawat ng kumo. So it is better to give than to receive. Mao kana ang prinsipyo sa kinabuhi sa usa ka Katoliko, no? Na a cheerful giver, no? God loves a cheerful giver. Kana bang muhatag pero na may uban nga muhatag niya dang bagutbot, muhatag dalang pumot, muhatag pero nakasibangot. Ang atong gipangayo sa Ginoo sa Batang Jesus nga malipayon kita nga maambit sa mga blessing nga gihatag sa Dios kanato. Kadaghan sa mga panalangin, kadaghan sa mga grasya nga gihatag sa Dios kanato. Dili paigo ang ato pagsimba 9 consecutive, 9 straight mesa de Gallo, simbang gabi, bayan sa kaayo o kamaghihatagon sa Ginoo. Ang atong pagtabang, ang atong aksyon, ang atong pagtabang sa mga tao nga naglisod, o mga silingan nga nanginahanglang tabang, mao ni gipangayo sa Batang Jesus kanato. Your health, no? Ang atong tabang, mao ta kini ang mo kanang patigbabo sa ato kanunay nga kasing-kasing. Katulo mga igsoon,
Labaw sa tanan ang ato usab nga hell, no? Ang atong lawas, ang atong kabasbog kanunay sa paglawas. Kay malipay ang Ginoo magtanaw nato nga malipayon unya ang ato usab nga giatiman ng atong lawas. Your health, no? Maingon nga we have to take care of ourselves. O ingon sila nga eat, have. So mukaon ka, una-una ka doon ay katunga lang. Makahurot ka sa kalitson, tunga lang sa litson. O sa cake, tunga lang sa cake. Eat, have. Unya, double the walk. Double your walk. No? Ang atong kangkanaw, dili ka doon ay sakay. Double your walk. O love triple. Katawa sa makadaghan. No, dili sa kaduha makatulo kun dili katawa sa makadaghan. Bisan pa man nga dunay daghang mga utang o problema nga gisagubang. Love triple and more. Unya sa tapusan, love without measure. Mao pasaylo kay mao kini makapagaan sa atong kasing-kasing. Ang pagpasaylo sa tawo nga nakasala karato, sa tawo nga nakapasakit nimo. Mao ni ang panahon nga Pasko, pakigdait, mayong relasyon, maigsuon, magtingog, mga silingan. Ang may panahon nga dili magkalikayan sa usa ka katilingban, sa usa ka pamilya, doon ay mga opinion nga mag-disagree. Panahon na nga mag-peace, no? Lotso boy na karong hiuna, anak sa tanang pamilya, maginaot ako nga malipayon puno sa panalangin sa grasya ang matag pamilya. Iampunin niyo ang limang anak. Bring your sakit, bring your gifts, bring your prayers din sa altar karon. Tanan nato mga kalipay, tanan nato kalapusan, tanan nato nga mga kapakyasan sa kinabuhi. Lalo nato sa altar and Jesus will heal us. Kinaunta nga palipayon kita sa kanunay, nini nga itong pagsaulog sa Pasko karong tuiga. Again, malipayong Pasko ka natong tanan. Merry Christmas! Manindog, palihog. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios. O kabaga, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang makamakita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo. Ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ugalang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o binubog. Sa ikatulong adlaw napanaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo samahan. Mabalik siya aron may maya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug bughatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan o sa anak. Dungan sa amahan o sa anak, gisimba siya o gimaya. Ug misumpi pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usang Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga lawas ug sa kinabuhi sa maabot ni kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios sa mahal nga sa iyang dakong gugma, nagpadala sa iyang bugtong anak aron pagluwas sa kalibutan sa matag pangamuyo. Kita mo ingon, Dios nga nagpakatao, luwasa kami.
Diyos na nagpakataong luwasa kami. Alang sa atong simbahan o sa mga pangulo niini nga mahimo unta silang instrumento sa pakigdayat sa tanan mga tao. Magampo kita sa Ginoo. Diyos na nagpakataong luwasa kami. Alang sa mga punuan sa panggamhanan nga pinaagi sa ilang matinud-anon nga pagserbisyo, mahimo unta silang instrumento sa katumanan sa plano sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Diyos na nagpakataong luwasa kami. Alang sa tanan kabataan, ilabi na sa mga gisaba ug bag-ong nahimugso sa kalibutan, nga mahatagan unta sila sa tumang pagpangga ug pagmahal nga ilang gikinahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos na nagpakataong luwasa kami. Alang sa mga kabus, hinikawan, masulugon o masakiton, nga masinatoy unta nila ang presensya sa Dios, nga nagpakatao pinaagi sa atong pagtabang o pakig-onong kanila. Magampo kita sa Ginoo. Diyos na nagpakataong luwasa kami. Alang sa mga nangamatay, nga maangko nila ang kaluwasan nga gidala ni Kristo sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Diyos na nagpakataong luwasa kami. Dios Amahan, makabigon ta ang tibok kalibutan tungod sa walay sukod nga gugma nga imong gipakita kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Pagtugon, pag-ampo kamo aron kining sakripisyo nga atong gihalad, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamo, alang sa paggayo ug pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo makapahimot unta kanimo ang halad niining Pasko, pinaagi nining pagbinayloay sa mga gasa. May sama unta kami kang Kristo nga nagdugtong sa among kinabuhi sa ibuha. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanan dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinungdan ug walay katapusan. Nga sa katingalahan pahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo, o bagong hulagway sa imong himaya. Dihang kaniya gilala mo, ang Diyos nga nahimong makita, ug busang nadasig kami sa paghigugma, sa Diyos nga dili na mo makita. O busa uman sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa lang walay ulo nga pagingon. Santos gayon ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, miguha sa iyang pan, mipasalamat kanimo. Mipigas ug mihatag niining adto sa iyang mga tinunan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niining adto sa iya mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug paginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago kunhay nga kasabutan,
ang dugo nga iulang alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron naman sa lamapasaylo, buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tugod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Antoniato ang among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nakamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga namatay diha sa imong kaluoy. Nada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles sa tanan nga mga santos nga nagaduman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw ang daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o giha kaniya, gihatag nga na kanimo magagagahong nga Amahan. Diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
mo kami inuya sa pagulan. Mangayong kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanan nga kasamot samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusang, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panagiginig-suunay. Peace, Pasko, Merry Christmas. Kini mao si Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtan sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ang lawas sa dugo ni Kristo magamping kanato sa kinabuhing dayon.
Kailangan po. Naghanap kami tipuan ni Marlon sa Sabado. Ano sa Pilipan ng Hada? Sorry. Ini ka katulad ng tuwa daw sa market. Magampo kita, O Ginoong Diyos namo, nangalipay kami sa magsaulog sa pagkatao sa among manunubos, itugod nga pinagi sa matalong nga kinabuhi, mayumanon ta kami kaniya, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mangingkod para sa mga pahibayo. Pasalamat sa ato mga sponsors, Kuman Naduyog, sa family sponsors, amuan pamilya sa Zona 1, Kawit 1, Sanan Kawit 2. Sa kapunungan, amuan Mothers Butlers Guild. Sa agency or offices, Bureau of Fire Protection and Sharelco. Sa mga business sectors, we have Jopil Fruits and Vegetable Store, Dory Fruit Stand, Longloy Natasha Dapa, Cheese Roll Junk Shop, RS3A Printing Services, Riz and Sweet Digital Photography. Anato mga sponsor silong buntag sa may alas 6, antak na anamisa, amo Zona 11 o 13, sa kapunungan Parish Pastoral Council, Parish Financial Council, Parish Council of the Laity, for the Agency on Offices, Provincial Governor's Extension Office, sa business sectors, Subangan Welding Shop, Handyman, Islander Pension Bill, Winner, Celine Homemade Sweets and Pastries, K&J Personal and Household Goods Trading, Henry Chu Pharmacy, Island Dreams, Cade and Bree Minimart. Paybayo jay kuno bata na nawani sa ija nanay or mama si April. Si April Rose. April Joy Cornita. Kunain na dyan nanay or mama. Palihog. Dari ka siya Marlin. Ay, ang manghod ba sa nidya, nawaya. April Joy ang manghod. Si April Joy. Dari dali mo api. Tawag sa kasunod, ikatulong tawag. Si Arnel Consigna, na taga San Benito, Surigao del Norte, Bob Makigninyo, kang Cherry E. Gorillo, taga Barangay Don Paulino, Dapa, Surigao del Norte. Kung daway mga kakulian, please inform our parish office. Pasalamat sa donation from Celine Homemade Sweets and Pastries. Cash donation from Marian T. Gotico. Sa dugang ng mga pahibayo, si Padre. Ang atong sunod nga misa alang sa Pasko, ugma alas 6 ang takna sa buntag ang atong misa, gano'ng misa. Ang among ianam sa paghatag sa mga pangalan sa tanan nga may cooperate sa atong community Christmas tree. Salamat sa inyong pagmanggihatagon sa atong simbahan. Salamat sa tanan, katauhan, parokyano. Dili na ko ma-mention ang tanan, pero alaman na nato sa pag tanaw ang mga pangalan sa mga donor
sa atong Christmas tree. O sa uban nga mga envelopes, o sa uban nga donations nga ano gihatag alang sa atong simbahan. Ako usab nga salamat sa Sir Elco, pinanguluhan ni Congressman Dagi Dagoog sa pagpasuga sa atong series lights at tubangan sa simbahan. Thank you very much, Kong. O sa atong lumanhan-lunhanan nga medyo gidugangan ang Kong o gipadakan si Congressman gihapon Dagoog ang naghatag nining maong kalambuan. Kanini yung tanan, again, akong ipasalamat sa kanunay kay human ni Pasko, pista na usab. No, magunahuna na po ang pista. So, walay undang ang atong pagpasalamat sa Ginoo. Kay mahimo na sa tuninyo ang Batang Jesus sunod bulan mo na atong kapistahan. Kanini yung tanan, again, Merry Christmas. Malipayong Pasko kanatong tanan. Gidugo ang inyong mga ulo sa mga panalangin nining Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Sa pagkahimong tao sa anak ang Dios kaayo ug walay kinutuban, nagwagtang sa kangit-ngit sa kalibutan, nagdanag nining gabi nga balaanon. Sa ingon ang kangit-ngit sa inyong mga daotang buhat, wagtangon unta niya ug ang inyong mga kasing-kasing manuwagan unta niya sa kahayan sa inyong mga maayong buhat. Siya nga pinaagi sa anghel, nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero sa dakong kalipay. Sa pagkatao niya nga makaluwas, magtugubon ta kaninyo sa iyang kalipay o maghimo kaninyo nga magsasangyaw sa maayong balita. Siya nga nakapahimong tao, nagdugtong sa mga yutanon, ngadto sa mga langitnon. Magpunoon ta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw o sa maayong kabubuton, maghimo nga maaipon kamo sa simbahan nga langitnon. O ang panalangin sa Dios nga magagagawon sa tanan, magpabilin ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo mukunsa ta diha kaninyo o magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalan na ang misa. Salamat sa Diyos.